triple kill, wey. Grabe. Grabe, kuya, wey. Siray. Mga dako na karon, apan ang ato ang mga huna-huna nagpabiling sa pagkabata. Not now. Please, please, please. Please. Not now, Art. Please. Please, please. Please, pa, I want a rubber gun. Please, pa, I want a rubber gun. I need a bolo, marker, and saw. No problem. Wait. Now we go now. Kung huna-huna ang atong mga kaagi, dili-kalikayan ng panahon nga kitang tanan mga dako na karon, apan ang ato ang mga huna-huna nagpabilin sa pagkabata. Dili-kalikayan ng panahon nga kitang tanan mga dako na karon, apan ang ato ang mga huna-huna nagpabilin sa pagkabata. Oh no!
Go. Makalang-spray na lang ko, man. Baliktad. Sa likod. Ako sa likod, be. Kay tabol. Ako sa likod, be. Ito nga mo. Dini si Arjan. Dini ka. Si ate din eh. Ay, padula na. Ako yung slice. Ay, ayaw. Ikaw slice, be. Slice? Slice. Lapit. Karang iha. Ay, Ayaw! ha? Dili! Ano sa? Ay, spray. Dili. Ay, spray? Para maka... Mana? Ay, sino ba? Oh no! Ikaw sa kanila pa. Okay. Si ate. My turn. Ay. Ayan, ate. Done. Now we'll find a bullet. Let's go. Ay, nabulit ka. Dili kaligayan ng panahon nga kitang tanan mga dagko na karon aba ng atuang mga huna-huna na pabilis sa pagkabata. Video nga, ulang video mo. Video lang ganda. Harga na pa. Layonggoy. Nasa mong Tatkat. Lado na po ito. Mga barkada, kumusta na? Tadi ko ginagbe. This is the bullet. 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 Atong gagahapon nasa barbata sa lastiko magdamba human sa eskwela magdula ka ulit sa balay atong paborito nasa lida ang Power Ranger Julio at Julia alam mo baliko na nanagi Ayan na ka na. Isko pa sa kung huna-huna ang atong mga Be, ate be. Tata, sige. Dito sa taas kami. Dili-kaligayan Tapos ito. ng panahon Kana. Bisa na na. Video sa ta. mga dagko na Okay. Yeah. Okay. Okay. Ah. huna-huna Yeah. Iita natin. pabilin sa pagkabata Ate. Okay. Ito ate. Kaligayan ng panahon nga kitang Be. tanan mga dagko Ate. na karon aba ng ato ang mga huna-huna nagpabilin sa pagkabata Lakangin. Ate, yun ito. Masih matagag si Arjan, te. Gusto na ikaw kinabang sa eskwelahan wala ang maestra magkanta-kanta kalamitan Ala, unggoy! Dako kay unggoy! Isko pa sa Go! huna-huna ang ating mga kaagi Kaligayan ang panahon nga kitang tanan mga dako na karon aba ng ato ang mga huna-huna nagpabilin sa pagkabata Kaligayan ang panahon nga kitang tanan mga dako na karon aba ng ato ang mga huna-huna nagpabilin sa pagkabata
Aba ng ato ang mga huna-huna, nagpabilin sa pagkabata. Diligalig-kayan ang panahon, nga kitang tanan mga dagko na karon. Aba ng ato ang mga huna-huna, nagpabilin sa pagkabata. That's amazing. Batak mo. Let's palakpak basta magkaigo ah. Padul sa daman. Testing sa dyan. Tarong nga. Ayun, pa-X. Ayun, pa-X. Palong na pa? Ayun na. Testing sa dyan. Isubog kamay, isubog kamay. Mag-imon ta ko yung anak ganina. Mag-ikon. Kahoy. Ayaw, Si ate. Sunod na si Juhas. Malayak na naman. Ikaw has. Oh no! Lingkod Has. Yay! Triple kill, bay. Grabe kuya, bay. Si Ray.